Alang sa kasayuran sa tanan, ako usa ka Bisaya. Proud taga Davao, proud Bisaya. Karong adlaw, gimingaw ako na magbinisaya. Mao na desidido ako karon na Bisayaon ang akong ipakita na video. Una sa tanan, usa sa video na ako idalit kaninyo karon mao ang kabahin sa among biyahe sa nasod Tunisia. Ang pangutana kung aduna bay ang ngayang kahadlukan sa among nahimutangan, ilabi na ang pagbaktas sa baybayon. Ang among tubag o eksperyensya mao kini. Pinasikat sa isang puwersa sa kapulisan inubanan sa mga security personnel sa hotel o suporta na usab sa mga lumulupyo sa maong syudad sa nasod Tunisia, nagpabilin kining malinawon ug luwas sa mga daotang elemento. Si kinsa man ang adunay plano na mobisita sa nasod Tunisia, subay na usab sa among naagian, mapamatud-an gayud namo na malinawon o walay ang ngayang kahadlukan kung paghisgutan ang seguridad. Hinuon, tumang kaanindot na eksperyensya. Unang adlaw pa lang paghiabot namo sa nasod Tunisia, kami sa akong bana dili na makahulat na mogawas sa hotel ug magbaktas kilid sa kadagatan. Ilabi na ang manindot ni ini na mga talan-awon. Usa sa pinakapaborito namo sa among mga holiday ang magpareserba og mga hotel na direkta og haduol sa baybayon. Aron matagbaw o makahatag og taas na oras na magbaktas sa baybayon, makakuha og mga hulagway, ingon man usab video sa maong dapit. Una sa tanan, ginauna gayud namo pagpangutana sa hotel reception kung unsa ang dagan sa seguridad sa mga turista ug bisita sa dapit. Ang pipila ka pangutana kung luwas ba o walay ang ngayang kabalak-an kung mobisita sa nasod Tunisia, ilabi na magsuroy ug magbaktas kilid sa baybayon. Gitubag o gisiguro usab kanamo na inubanan sa hiniusang puwersa sa kapulisan pinaagi sa pagpatrolya. Nagdumala sa mga hotel, ilabi na sa security personnels o sa mga lumulupyo sa maong dapit na luwas ang sikinsa ng mga turista o permanente 24 oras nga adunay naga-monitor sa dapit. Dili man makita dayon apan sa kanunay anaay nagabantay. Sa kabahin usab namo sa akong bana, ang among tubag masaksihan ninyo sa among video. Subay usab sa hisgutan ng kalinaw ug seguridad sa syudad na among nahimutangan sa nasod Tunisia. Komportable o dako kayo ang among kalipay na malinawon kaayo ang dapit. Maskin sayo pa man sa kabuntagon ug kami pa lang ang nagbaktas kilid sa baybayon apan walay ang ngayang kahadlukan. Muabot, sobra duha ka oras usab ang among pagsuroy, apan layo gayod sa mga daotang elemento. Hinuon, ang makahatag og dakong atraksyon ang kanindot sa dagat, ang kanindot sa lugar, ang talan-awon sa usa sa mga dakong syudad sa Tunisia, ang limpyo na tubig sa dagat, ang mga balud, ang mga tanom sa palibot og nakahatag usab og atraksyon ang mga bangka gamit sa pagpangisda. Malipayon kayo ang among pagsuroy, puno sa manindot na eksperyensya, hanumanan sa unang bakasyon sa nasod Tunisia. Maskin pa man sa kusog ug mabugnaw na hangin, apan dili kinibabag, hinuon dugang dili makalimtan na handumanan sa maong bakasyon. Daghan kaayong salamat o ang Ginoo magauban kanato.